Ayaw paantusa imuhang kaugalingon nga halos dili na nimo pakanon para lang makatigom. Dili da utang magtigom para naay makuot sa kawadon. Pero ayaw palabig kuripot. Kay kung mamatay ka, dili nimo madala imuhang tigom. Nay ubang tao, dili mo kaog healthy pagkaon. Mag-antos sa pagkaon nga dili healthy. Unya, ngit-ngit ang balay, dili mag-abrig suga. Init, di mag-abrig aircon, gisilutan ang kaugalingon para makatigom. Dili gusto mo gastos, pero naay kwartang gitago para matigom. Dili daw utang magtigom, para naay makuot sa panahon nga naatay emergency. Pero ayaw palabig kuripot. Nga halos imuhan ang gisilutan imuhang kaugalingon. Imong gisilutan sa kawadon. Para lang makatigom. Kinahanglang ato ang i-balance ato ang kinabuhi nga ma-enjoy nato. Mukaon taglami nga pagkaon, healthy pagkaon, mupuyo tag komportableng pagpuyo nga magmalipayon, unya i-enjoy nato ang atong kinabuhi. Kung daghan kag blessing, i-share sa mga taong deserve nga makadawat sa imuhang blessing. Mas madaghan pa imuhang grasya nga madawat. Ayaw palabig kuripot na halos imuha ng gisilutan imuhang kaugalingon nga dili na nimo pakanon. Kay kung magkasakit ka, imuhang kaugalingon magantos. Kanang tanan nimong tigom, padulong ra sa imong mga tambal ngadto sa hospital ug sa doktor. Kinahanglan ato ang i-balance atong kinabuhi nga magpuyo nga magmalipayon. Ayaw kalimot, itagaan tag kinabuhi sa kahitasan para magmalipayon sa kalibutan. Amping, God bless you.